Maayong buntag sa tanan. Ang maong istorya sa Ebanghelyo karon nakapahinumdom kanako sa akong kasinatian sa nag-eskwela pa ko dito sa Cagayan de Oro sa akong theology. Din sa akong pagsuroy-suroy sa syudad, akong gikahimamat ang kanhi na akong classmate sa high school. Nalipay kayo ko o ako sa gingnan atuta sa usa ka kan-anan, ako'y mo bangka sa pagkaon o gilimnon. O sa dito nami natingala ko kay nganong mura man siya maulaw nako, dili man siya magtingog-tingog. Hangtod ako siya gipangutana, anong mura man ka og dili komportable uban ako, classmate man ta, nahinangop ko sa atong panagkita. O mitubang siya, wala day ka mahinungdong sa una sa classmate pa ta, katong gihanaan kana kong sumbag kay pag-examination na mo mistikan, mistik man yung klaro niya. Mo-insist siya nga, sakto lagi, i-consider na. No? So niya, gilabanan ko sa maestra, kani murag nakahilak ko ato. O ningon siya, bantay ka na ko, kay kulatahon ko ka na ako. Paglikay-likay na ko niya. O noon sa ba, wa magyug ko kahinumdong. No? Kay murag galabi, ako nga, kay nangop, nga nagkita amin. Ako siyang gingnan nga, wa na, ipasaylo na kanaho. O nakalimot na ko, kung wa pa ko nimo pahinumdumi. Kanang gingon bitaw, forgive and forget. Pagkanindot day gayon, kung makapasaylo ka, nga ikalimta na lang, kung sa may mga conflict, kabangi ninyo. Aron sa inyo niya na ang inyong relasyon mabalik. Hangtod, hinahinay, balikon ang maunga relasyon. So, mo ni ang mensahe sa Ebanghelyo karon mga igsuon ko diha ni Kristo. Dili kalimot kita, doon ay itong idungtan, ikapungtan, ikalagutan, pero ang hagit sa istorya sa Ebanghelyo, dili ta nga maisama niya itong gipasaylo ta siyang agalon, pero naunsa bang sa pagkakita niya sa iyang kautang niya, iya mang ilabning, no? Matod pag ipa-priso. Naglagot na inoon ang agalon kaniya, no? Sa iyang gihimo ngadto sa iyang isig ka tao. So, hagad po ang ta sa grasya sa Ginoo nga kun natay hurt, kasuko, kalagot ngadto sa atong isig ka tao, ang atong pagsabot, ang ato gayon nga pagpasaylo, no? Kay kita raman po ang magmalinawon, no? Kung makapasaylo ta, ay kalimtan na nato to, para og duwa pa, part of the game na lang to siya nga apo kay makatunan ba nga pagtulunan gyud kanang makapaubos ka sa imong kaugalingon, makapailog ka sa imong kaugalingon. So usa gyud sa mga santos nga akong nahinumduman nga grabe ang gidangatan unta, pero nakahimo gyapon sa wala pa siya kabuktuin siyang ginhawa sa pagpasaylo, si Santa Maria Goretti nga usa ka dalagita katong gi-attempt siya og lugos, no? Din gipili niya nga mamatay nga dunggaban siya kay sa pukan ang iyang kaputli sa iyang pagkabatan-on. Ug sa wala pa lagi siya mamatay, nakabungat yun siya o pasaylo ngadto sa i-attempt kaniyang rape. Mga igsuon ko na ni Kristo, kung law man ang samad nga imong naiaguman tungod
sa pagpasakit sa imong isig ka tao. Maalim ra unta kini sa grasya sa Ginoo. Ug kanang malinaw na ka sa imong kaugalingon kay nakapasaylo na ka. Wa ka magpada sa imuhang garbo, no? Kaning garbo pud usay mo na kay bungol ka uban pa hangtod kuno sa kamatayon nga pakibungol. Pero kung magpaubos ka, tunlo nimo imong garbo. O pagkanindot, no? Ngadto sa tanan ikaw makapakita og maayong relasyon, no? Dili kay inig-akto sa sign of peace sa Santos nga Misa, no? Inig dungo-dungo nimo, makita nimo imong kaaway, uyab-id ka, no? Way lami kayo nga pagatan-awon. Pero gani ang imong smile nga para sa tanan diya sa sign of peace sulod sa Santos nga Misa. Kanindot gyud nga bation nga ikaw nakalimot kaon sa mga kabingkil sa tawo nga imong ikit-an o ang imong interest pa nga mahimong lig-on ay suod pa ka ngadto sa uban nga mga tao, no? So sa katapusan nga moingon ko hangad paunta kita maningkamot gyud nga mo adjust sa atong isig ka tawo, mo sabot, no? Kung makasala sila atong pasayloon, usama usab nga kita kung makasala man kanila, paangkon unta nato usab ang kapasayloan. Manindog ka lang sa pag-ampo sa katilingban.